sa gipangandoy ang tanan gitinguha nga mungari sa kasing-kasing ko sa imong presensya lamang ko matangbaw ug sa matag adlaw gitinguha labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha nga mungari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang ko matangbaw ug sa matag adlaw gitinguha sa presensya mo sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo Diyos ako nang tinguha labaw sa gipangandoy labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha nga mungari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang ko matangbaw ug sa matag adlaw gitinguha sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo Diyos ako nagtinguha ako nagtinguha ako nagtinguha Sa atong pagsugod, nakoy tulo ka pangutana nga ato ang tan-awon karon kung unsa kaha ang dapat atong buhaton, unsa kaha ang ato ang mga plano, unsa kaha ang desisyon nga atong buhaton niini. Una nga pangutana, unsa kaha imong buhaton sa panahon nga magkaguliyang na ang imong kinabuhi? Panduha, unsa man ang imong pagabuhaton kung ang resulta sa imong mga desisyon bati kaayo. Tapos human na, guba na. Guba na ang relasyon sa uban, guba na ang imuhang reputasyon, resulta sa bati nga desisyon. Unsa ka ang imong pagabuhaton? Pantulo nga pangutana, mao kini. Unsa ka ang imong pagabuhaton sa panahon nga naa ka sa usa ka sitwasyon nga wala na kanasayod unsaon pagawas. Naipipila ka mga istorya nga ako nadungog samtang batanon pa ko mga edad og mga dulan sa 20 ngadto sa among isla sa Banacon. Na mga ilado nga mga drug lord didto in which nangamatay sila
sa paglingkod ning Presidente Duterte. Apan kaniadto, ang mga testimonyo nga madungog nako sa ilang mga ngabil sa panahon nga diin si mama nako is magmanyanita siya sa panahon sa ilang nga birthday, and then kanunay ginaipaambit ni mama ang pulong sa Ginoo, and kanunay nila isulti ni mama nga ganahan man sila, kabalo man sila unsa ilang gibuhat, kabalo sila nga bati ilang gibuhat, ang nakaapan lang kay lisod na mo gawas, lisod na mo surrender sila, tapos patyon ba sila sa mas dako pa nila? O di ba wala sila nasayod unsa ilang pagabuhaton. Maadto ba sila sa pulis, tapos wala sila nasayod unsay buhaton sa mga tao nga naa sa pamunuan? Mamilagro ba ang ilang kinabuhi? O di ba andam sila mamatay, pero basin apilo ng ilang nga pamilya nga patyon usab, and then mabalaka sila. Like naa sila sa usa ka sitwasyon nga wala na sila nasayod unsaon paggawas ni ana. O di ba naa ka sa usa ka sitwasyon nga din sayop ang imong desisyon ni basin baya nga atong ibutang sagad sa madungog nako sa Rafi Tulfo o bisan sa mga common kayo nga mga panghitabo diri sa ato ang kalibutan nga naanay relasyon, tapos nagduwa-duwa man sa laing tao, tapos nahigugma na pod, naglibog na siya, nahigugma siya pag-ayo ani usa, pero iyang tanaw na siya'y relasyon nga dapat niyang dili biyaan, na siya'y responsibilidad nga dapat dili niyang biyaan. So ato makita nga na siya sa usa ka sitwasyon nga maglisod na siya og hawa. How about kung nakasala siya? So mao ni siya ang mga pipila ka mga mahatag nato nga example nga ato makita unsa ka ang buhaton sa tao sa panahon nga naa ka sa usa ka sitwasyon, o di ba ka nagkaguliyang na ang imong kinabuhi. O ato nga padayunon pagtuon ang basahon ni Jonas, ug naa na kita sa kapitulo 2. Apan sa dili sa kita moadto sa unahan, atong magampo sa kita hangyo nato ang Balangin Espiritu nga maoy kanunay sa kanunay, magapamuhat, magaablis sa matag usa ka kasing-kasing o gunahuna nga atong masuta, masabtan, makuhaon sa mensahe sa Dios para kanato. Magampo kita. Labing gamhanan ug balaan ng mga Dios na ining taknaa, kami Ginoo nagkapasalamat sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa walay puas nimong paghigugma, pag-atiman sa matag usa. Hilabi na o Dios sa pagtuon namo sa imong mensahe, tuguti, ablihi, hikapa ang matag usa kasing-kasig hunahuna. Among makuha, masuta, masabtan, maaplikar ang tanan nimo nga mensahe nga imong ipaabot sa tanang dalunggan nga namati karon, sa imong mga kaanakan, sa tanang tao nga namati sa imong mensahe. Tuguti o Dios nga diin imong pulong mao ipadayon magapanlihok sa kinabuhi sa matag usa, nga diin magpabilin ang imong pulong ug mubunga kinig kausaban sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Hilabi na sa pagtuon namo Ginoo sa basahon sa kinabuhi ning Jonas, o pagpakita sa imong kaluoy, sa imong gugma o hukom ngadto sa kinabuhi sa mga tao. Tuguti o Dios lamdagi ang tagsa-tagsa namo ka kinabuhi, ka matag usa ka salabutan nga amo gid masabtan ang imuha nga pagtulon-an, makuha ang imuha nga mensahe sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Usa sa pinaka importante nga samtang nagalakaw kita sa kalibutan, dapat jud nga diin una masayra nato unsa ang tumong nato sa atong kinabuhi. Siguro daghan sa mga tao tan-aw nila nga diin kwarta ang tumong sa kinabuhi tungod kay moingon sila nga majority daw sa problema sa kalibutan kay tungod daw sa kalisod, tungod daw sa kwarta, mao nang nagikan ang mga problema sa relasyon, problema sa pamilya, problema sa tungod daw sa kwarta. Pero kung ato siyang tanawon, ang pinakadakong problema sa kinabuhi sa tao samtang naa sa kalibutan, dili ang kwarta, dili ang kalipay sa mga butang sa kalibutan. Ang pinakadako nga problema nga gisagubang sa mga tao sa kalibutan mao ang problema sa ilahang kasing-kasing, problema sa sala, problema nila atubangan sa Dios, problema sa ilahang espirituhanong kinabuhi.
Kung ang ilang kinabuhi nga espirituhanon, ang espirituhanon nga kinabuhi, luya, patay, laktod nga pagkasulti kung ang mga tao wala makaila kung kinsa ang Dios sa ilang kinabuhi, unsa ang tumong nga gihatag sa Dios sa ilang kinabuhi, di makaingon kita nga diin sayon sa pagbuhat sa tao ang bisan unsang mga butang, sukwahi kung unsa man ang plano, unsa man ang gusto ipabuhat sa Dios sa tao. So ato makita, sayon ang pagbuhat sa tao sa sala, ang pagsupak sa balaod, ang pagsupak o pagbuhat og mga bisan ngilad nga mga buhat, pagpangawat, ni bisan pagpatay, ni naay pakig pagpang logos. Like kaning mga butang nga grabe nagpataliwala si Satanas ni ining tanan o gitugutan sa mga tao nga gamiton sila sa kaaway, gamiton sila sa kontra sa pagbuhat ni ining mga butang. Nga naman, tungod again, balikon ako, wala nila nasabtan kung unsa ilang tumong sa kinabuhi. Og tungod niya na, wala nila nasabtan kung kinsa ang Dios sa ilang kinabuhi. So ang kani nga mensahe nga atong paghisgutan karon samtang ilang bigit nato ang pagtuon sa basahon ni Jonas, sa kinabuhi ni Jonas, mao ni siya ang mensahe nga atong paghisgutan karon, ilha kinsa ang Dios. Ang pangutana, nailhan ba nato kung kinsa jud ang Ginoo? Nailhan ba nato kung kinsa jud ang Dios sa atong kinabuhi? O nakaingon lang ta nga diin imong ginikanan naghisgot mahitungod sa Ginoo, ikaw nakadungog sa pulong sa Ginoo, nakadungog kag mensahe sa Dios, di ba ka nakabasa ka sa Biblia nga naa ang Ginoo, di ba ka nagdako ka nga nakadungog ka sa Bible studies, o di ba ka nagdako ka na matuto ka nga din mo apil jud ka og kaning mga Sunday school, tapos nakadungog jud ka nga naay Ginoo, o di ba ka sa imong mga higala, o di ba ka sa imong mga kaliwat, ni ba ka sa imong igsuon sa mga minhalimos kinabuhi, o di ba ka ni bisan asa, di ba ka sa social media, o sa bisan asa nakadungog ka nga naay Ginoo. Pero ang pangutana, nailhan ba jud nimo kung kinsa ang Ginoo? Nagserbisyo ka sa Ginoo, nakarelasyon sa Ginoo, feel nimo nga luwas ka? Ang pangutana, nakaila ba jud ka kung kinsa ang Ginoo? Sa panahon sa imong kalisod, nakaila ba ka kinsa ang Ginoo? Sa panahon sa imong kaharuhay sa kinabuhi, naa ka sa pinaka-anindot nga kahimtang sa kinabuhi, nailhan pa gihapon nimo kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi? Mao na nga din importante kayo samtang maglakaw kita ni ining danlog nga kalibutan ato jing ilhon kung kinsa ang Ginoo. Sa pag-ila nato kung kinsa ang Ginoo, natay gitawag pod og kaning mga butang nga makapalayo nato sa pag-ila kung kinsa ang Ginoo. Bisan sa mga tawo nakaila sila nga mao ni siya na ay Ginoo, kabalo ko nga na ay Ginoo, kabalo ko nga ang Ginoo may muluwas sa tawo. Pero sulod ba sa atong kasing-kasing nasayod ba ta nga luwason jud ta sa Ginoo? O di ba ka nasayod ba ta nga luwas jud ta? O di ba ka tungod kay maora ni siyang nasa tunguna-una nga gisulti sa tao, tapos imong gituohan ang gisulti sa tao, pero sa imuhang kinabuhi jud wala gid nato na ilhan nga maluwas jud ko, like wala gid nato gibarugan nga maluwas jud ta. Mao na nga diin duha ka butang atong tan-awon karon, duha ka klase nga sala ang malambigit sa kinabuhi sa tao, nga numan nga ang tao dili kaayo mailhan niya ang Dios. Una, natay gitawag kaning sala sins of commission or sala diha sa sugo. Kaning sala diha sa sugo mao ni siya ang pagbuhat sa dili dapat buhaton. Balikon ako, pagbuhat sa dili dapat buhaton. Like nakasala ang tao, naisugo ang Dios nga dili dapat buhaton pero gibuhat sa tao. For example, kinaunan nga sala sa Biblia, mao ang pagsupak ni Adan sa sugo sa Dios nga diin dili ipakaon katong bunga sa kahoy sa tanaman sa Eden, tapos nisupak si Adan ug si Eva, and then nakabuhat sila og paglapas sa sugo or sa balaod sa Dios. Mao siya ang unang nga sala sa paglabag sa balaod, sins of commission. Ang panduha mao ni siya ang sins of omission. Una, commission, kaduha, omission. Kaning sala sa pagkawala or kaning sala sa wala or pagkawala or walay pagbuhat. Like nasayod ta sa kamatuoran apan wala na to buhata, nakasala ta ni ana. Mao na siya. Like ang commission naisugo ang Ginoo nga dili ipabuhat,
tapos gibuhat sa tao, nakasala sila. Ang mission na isugo ang Dios nga buhaton nato apan wala gibuhat sa tao, nakasala gihapon ang tao ni ana. So ato makita duha ka klase nga sala ug mao ni siya ang mga pipila ka malambigit sa kinabuhi sa tao ngano ang tao mahilayo siya sa pag-ila kung kinsa ang Ginoo. Sala ba sa paglabag sa balaod, mao nang mahilayo siya sa Ginoo? O sala ba sa dili pagtuman sa sugo sa Dios, mao nang mahilayo siya sa Ginoo? Ug mao na diin ang atong mensahe, balikon ko mao ni siya ilha kung kinsa ang Ginoo. Ug ang unang atong paghisgutan karon, ang unang punto sa atong mensahe, mao pud ni siya nga ilha unsa ang bayad sa maong sala. Ilha unsa ang bayad sa paglapas nato or pagpalayo nato sa Ginoo. Atong ilhon unsa ang bayad ni ana. So ang atong mensahe nasa kapitulo 2 sa libro sa Hunas. Sa libro ni Hunas kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 10. Akong pagbasahon diri nagingon. Sa bersikulo 1 sa kapitulo 2 sa libro ni Hunas nagingon diri, unya didto sa tiyan sa isda nagampo si Hunas sa Ginoo nga iyang Dios miingon siya, sa akong kalisdanan o Ginoo nagsangpit ako kanimo o gitubag mo ako. So ato makita diri nga diin si Hunas ana-ana siya sulod sa tiyan sa isda. So kung moatras ta sa bersikulo 17 kinalasan nga bersikulo sa kapitulo 1 nagingon diri, unya gisugo ni Yahweh o sa Dios ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Hunas og didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw og 3 ka gabii. So naa siya sulod sa tiyan sa isda, 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Again, balikon ako si Hunas, mao ni siya ang gisugo sa Ginoo nga diin paagtuon sa Nineveh. Ang Nineveh naa siya sa Assyria. Ang Assyria mao'y kontra sa Israel or kontra nilang Hunas. So dili siya gusto nga diin moadto sa Nineveh tungod kay gusto niya nga diin ang Ginoo silutan niya ang Nineveh. Sulutan niya ang Nineveh, kaysa naman moadto siya tapos ang mga tao maluwas, tapos dili na sila makadawat sa silot sa Dios. So, apan ato makita diri wa ta na sayo jud unsa jud ang nas kasing-kasing ni Hunas. Wala ba siya, dili siya moadto sa Nineveh tungod kay kontra niya or kontra nila, tapos mahadlok siya basin patyon siya. Like for example sa ato like naay mga uban nga nasod diri sa naay mga uban nga nasod nga bisan magkupot ka og Biblia, patyon ka, musulti ka sa pulong sa Ginoo, patyon hilabi na sa katong mga grabe jud ka higpit kaayo nga kaning anti-Christ nga mga nasod. And then masayod ta nga diin pamatyon sila. Di ba kamo ba siya ang pagbati ni Hunas nga di siya moadto basin mahadlok siya mamatay siya, o di ba ka di siya ganahan nga moadto tungod kay ganahan siya nga mao ni siya ang nasa Biblia, ganahan siya nga silutan sa Dios ang mga tawo nga naa sa Nineveh. Tapos ang iyang gibuhat klaro pud kaayo nga din mitakas siya padulong sa Jupa, which is opposite nga direction padung sa Nineveh. Mitakas siya sa sugo sa Dios. Og mao na nga diin nisakay siya barko, natulog siya laom sa barko, tapos ang Ginoo nagpadalag kusog nga unos. And then, hapit na malunod ang barko, ang mga tao nagsinagitay na, nisangpit na sa tagsa-tagsa nila ka Ginoo. Tapos, mura sila nagbunot-bunot, tapos ang nabunutan ang pangalan ni Hunas. Tapos si Hunas, tuwa sa pinakailalom na tulog, bisan ng mga tao na lisang na nag-inampuay na sa bisan kinsa nilang Ginoo. Tapos si Hunas natulog lang nga murag walay paki. Ug mao to nga diin nakabunot man sila nga si Hunas to ang hinungdan sa maong kusog nga unos. Mao to nga diin si Hunas pod miingon nga diin miangkon pod siya nga mitakas siya gikan sa Ginoo, tapos ang mga tawo miingon pagkakuyaw sa imong gibuhat. Ug mao to nga diin miingon si Hunas nga ilabay siya sa dagat para mo muhunong ang unos. Ug mao ni siya nga gilabay siya, gitambog siya sa dagat. Ug mao nang sa bersikulo 17 naabot nga diin gisugo sa Ginoo ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Hunas, og si Hunas tuwa didto sa ilalom, tuwa didto sa tiyan sa isda 3 ka gabii, 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Og mao nang naabot kita sa kapitulo 2 na nasiya sa sulod sa tiyan sa isda, og nagampo siya didto
balikon nako sa bersikulo 1, unya didto sa tiyan sa isda nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios og miingon siya. Ang atong maobserbahan dire, una again balikon nako, nagisgot man ta mahitungod sa pag-ila sa Dios, and then una natong tan-awon, atong ilhon nato ang kaning bayad or ang resulta or ato ang tulubagon sa kanibang resulta nato sa pagdagan palayo sa Dios, o kanibang kaning bayad nato samtang nidagan ta palayo sa Dios. So ato makita diri unsa ang nahitabo kang Jonas. So si Jonas sa bersikulo 1, nakadumdum siya nga Ginoo, nagampo siya sa Ginoo. Sa bersikulo 2 ato makita diri, ato mabantayan, sa akong kalisdanan o Ginoo nagsangpit ako kanimo o gitubag mo ako. Una, sa panahon nga diin mo palayo kita sa Ginoo, dili malikayan nga mas mo grabe ang kalisdanan nga maabot sa atong kinabuhi. Do makaingon man ta, so pastor, kato mga tao nga walay Ginoo, tapos ngano nanika sila sa ilang negosyo o nagtinda sila og mga drogas nga bati, mga gipang bawal nga drogas, o di ba ka nangawat sila. Kani mga tawhana ngano gipang bless man or ngano nasinso man sa ilahang kinabuhi. Atong tan-awon nga diin, si Satanas pwede siya makahatag og mga butang nga kalibutanon, dili lamang ang Ginoo. Si Jonas pwede siya makahatag og gitan-aw nato og malampuson nga kinabuhi samtang naa sa kalibutan, apan dili siya makahatag og kinabuhing walay katapusan or kasiguraduhan or paglaom sa kinabuhi sa tao. Makita nato siya sa Ginoo lamang. So ato makita diri nga diin, dili tanang panalangin nga dawat sa mga tao nga walay Dios sa ilang kinabuhi, gikan siya sa Ginoo. Dili man ta kaingon nga diin ang tao nanika siya tapos namakak siya or nangawat siya tapos makaingon ta nga ang iyang pagpangawat kwarta pila ka milyon tapos maingon tag panalangin siya gikan sa Ginoo. So lisod pud kaayo. Like lisod pud kaayo nga din mga tao nga nay relasyon sa Ginoo tapos nangawat og manok, tapos giluto ang manok, tapos pag sa dili pa mo kaon sa manok, nagampo sa Ginoo nga salamat Lord sa maong panalangin. Tapos ang manok kinawat dayto. So lisod pod siguro no, like nagampo ang kawatan nga dili siya masakpan, tapos insya na gibless jud ko sa Ginoo nga nangawat ko, wa jud ko nasakpan, gipatulog gid sa Ginoo ang kadto mga tag-iya o wala gid sila kamata. So lisod po kayo nga panalangin nga makaingon ta nga gikan siya sa Ginoo. So ato makita diri, ang kasinatian ni Jonas, una, naa siya sa kalisdanan. Panduha, bersikulo 3, gitambog mo ako sa kahiladman sa dagat, mitidlom ako sa katubigan, ug mitabon kanako ang gamhanan mong mga balod. So ato makita, grabe na kalawom ang iyang kinabuhi. Nga murag wala na jud paglaom. Nga murabag ngadto sa lawom sa dagat, wala siya kahayag, labi na ngadto sa lawom kaayo, ngit-ngit siya. Like wala na jud kay laing makita. Di pa jud ka kaginhawa, tapos asin totally nga walang wala jud, asin wala. So kung ato makita ang kahimtang ni Jonas sa lawom sa dagat, like wala nay paglaom, grabe na kangit-ngit ang iyang kinabuhi. Mura bago sa katawo nga nawagtangan nagpaglaom nga tanaw siyang kinabuhi ang paghikog na lang ang solusyon. Like dagan sa mga tao nga naghikog na lang tungod kay di na makaya ang kalisod, di na makaya ang problema, di na makaya ang kabalaka, di na makaya ang kaguol, mo naghikog na lang. Like mao na siya ang kahimtang sa tao sa panahon nga diin grabe niya kalayo sa Ginoo. Wa niya nailhan kung kinsa ang Ginoo. Basahon nato ang bersikulo 4. Unsa pa man, nagdahom ako nga nahilayo na ako kanimo, og dili na ako makakita pag-usab sa balaan mong templo. So tan-aw niya nga diin gipasagda na siya sa Ginoo. Sa panahon nga mipalayo siya sa Ginoo, ang iyang nabati nga diin siguro nagaguliyang na akong kinabuhi. Pasagda na ako sa Ginoo tungod kay gisopak na ako ang Ginoo. Siguro sa una grabe na ako ka-aktibo sa pagpangalagad sa Ginoo, tapos nipalayo ko sa Ginoo. Siguro di lang siguro ko dawaton sa Ginoo tungod kay grabe ang akong sala, grabe ang grasya ang gihatag sa Ginoo sa kuha, grabe ang kahigayon ang gihatag sa Ginoo sa kuha. Tapos gisayangan ako, tapos nalulungjog ko sa
sa kalibutan, sa kalipay, sa kalibutan, gibiyaan na siguro ko sa Ginoo. Ingon na klase nga pagbati. Versikulo 5, mitikyop og miputos kanako ang katubigan, sa hingpit mitabon kanako ang kadagatan, og naputos ang akong ulo sa mga sagbot sa dagat. So ato makita dire ang kaning kinabuhi nga wala na. Like, bisan unsay akong pagabuhaton, wala na'y pulos ang tanan. Di na jud ko maluwas ani. Like, wala na'y paglaom. Para mas masabtan na to sa versikulo 6, miadto ako sa kinahiladman sa kabukiran, sa dapit nga ang mga ganghaan dili na mabukas hangtod sa kahangturan, apan gidala mo ako nga buhi gikan sa kahiladman o Ginoo nga akong Dios, gikan sa pinakailawom, gikan sa kinabuhing patay, gikan sa kinabuhing wala nay paglaom, gikan sa kinabuhi nga diin nagkagulyang na wala nay solusyon, gikan sa kinabuhi nga grabe kay kangitngit, gikan sa kinabuhi nga grabe kangilad. Unsa iyang giingon? Gihatagan gihapon ko nimog paglaom o Ginoo. Nakita gihapon ako nga naa ka. Sa versikulo 7, sa dihang gibati ko nga nag-anam nagkahanaw ang akong kinabuhi, hapit na ko mamatay. Tanaw na ko mamatay jud ko ani padulong, pero hapit na. Nagampo ako kanimo o Ginoo, o gidungog mo ako didto sa balaan mong templo. Sa hapit na ako mamatay, nagampo ko nimo, o gidungog nimo ang akong mga pag-ampo. Versikulo 8, sila nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos nga walay pulos, wala na mag-alagad kanimo. Ato makita diri sa versikulo 1 hantod sa versikulo 7, ato makita, maobserbahan kung unsa ang kinabuhi ni Jonas, unsa iyang nayaguman sa panahon nga misupak siya, mipalayo siya sa Ginoo. Di ba, sayon kaayo ni siya nga panghitabo nga ato ang malambigit sa atong kinabuhi. Nga pwede po nato tan-awon ang atong kinabuhi sa unsa mang paagi nga nipalayo nata sa Ginoo. Kumusta man ang ato ang pagsimba, kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo, kumusta man ang ato ang pag-ampo, pag-iistorya sa Ginoo, kumusta man ang ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, kumusta man ang atong pagtuman sa sugo sa Dios, nag-share pa bata sa ebanghelyo ngadto sa ubang tao, ato pa bang ipaambit ang mensahe sa Ginoo ngadto sa ubang tao, malipay pa ba kita nga hisgutan nato ang Ginoo sa ubang tao, o di ba ka ang paghisgot og Ginoo mura siya boring nga topic para sa toa, o di ba ka ang paghisgot og pulong sa Ginoo ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi, tan-aw nato murag laay na kay siya, o di ba ka maulaw ta sa pagsulti niya na. Siguro daghan kay tag mga rason nga pwede natong masulti mahitungod ni ana. Ato makita niini nga si Jonas, ang iyang kahimtang didto sa lawom sa isda, ngadto sa tiyan sa isda. Makaingon ta nga ang kahimtang or ang lugar nga naa sulod sa tiyan sa isda, dili ni siya ang pinakaanindot nga lugar. Dili ni siya ang pinakaanindot nga lugar nga puy-an. Pero mao ni siya ang usa sa pinakaanindot nga lugar nga maghatag natog pagtulunan. Ang kinabuhi ni Jonas, samtang si Jonas na mismo sa sulod sa ilawom sa isda, lisod siya. Lawom sa tiyan, sulod sa tiyan sa isda. Makaingon ta nga dili humot, makaingon ta nga dili siya komportable. Siguro kung naay asin ang isda, makaingon ta nga ako taga-Islam ko, ang kaning mga isda nga mas dagko, tapos lamyo nila ang isda nga gagmay. Tapos kumakuha na mo ang isda, inagtanaw pa na mo, tibuok pa ang isda nga lawom sa tiyan sa isda. Pero inaghikap na mo, malata na siya tungod sa acid sa isda. And then makaingon ko kung naay grabe kayo nga acid ang isda sa kinabuhi ni Jonas, tapos naa siya didto, makaingon ta nga dili lalim ang iyang giagian, iyang kahimtang. Tapos tulo ka adlaw walay kaon.
tulo ka adlaw dili mo inom og tubig. Like unsa may imno niya ang katong dagat nga giinom sa isda? Like wa na jud paglaom. Kung na siya mo nang iyang gihisgot diri nga diin mitabo na niya ang kadagatan, nitiklop na murag wa na jud paglaom, hapit na siya mamatay, sure siya nga pila ka adlaw mamatay na siya. Like mao ni siya ang mensahe ni Jonas nga sa panahon nga mipalayo ko sa Ginoo, sa panahon nga midagan ko palayo sa Ginoo, wala siya nindot nga resulta. Na ako sa kalisdanan, na ako sa kapaitan, hapit na wala jud as in totally nga walang-wala nako. Mo nang dagan sa mga tawo nga baliko na ko, nawagtangan nagpaglaom silang kinabuhi. Kasagaran sa mga tao, naghikog na lang sila. Tanaw nila maundang ang tanan kung mamatay sila. Pero ang pinakasubo na itong pamalandungo ni ini, human nato ni ining kinabuhi na akin ni siya na siya espiritu ang makigatubang sa Ginoo. Mo na din kung ato nakita sa atong ibasa, atong giobserbahan ang kahimtang ni Jonas. Dili na to paabuton pa nga moingon ta nga kinahanglan pa ta nga makaon tag isda nga naata ngadto sa sulod, magantos pa ta adiserta mo sangpit kung kinsa ang Ginoo. Siguro sa atong kinabuhi tagsa-tagsa, wa man sa ingon nga gikaon tag isda. Pero mahisusama ka nato ang atong sitwasyon karon. Imo bang naobserbahan ka ni adto? O di ba ka sa imong kinabuhi karon? Nga nabantayan nimo nga nipalayo ka sa Ginoo, nga nidagan ka palayo sa Ginoo, nga bugnaw na kay mong relasyon, naisugo ang Dios tapos wala ka nituman, o di ba ka kanunay ka nagbuhat kung unsa man ang dapat dili buhaton nga nahisulat sa Biblia, nga sugo sa Dios, tapos kanunay naton ginabuhat. Tapos nalipay ta sa mga butang sa kalibutan, nalipay sa pagbuhat sa bisyo, kalipay kung unsa man ang kalipay nga gihatag ni Satanas sa kalibutan, mao pud ang kalipay sa tao. Wala na ang presensya sa Ginoo. Like layo na kay ta sa Ginoo. Nibisan man lang nga muangkon ta nga nakasala ta sa atong nakasala ta batok or nakasala ta diha sa Ginoo. Nibisan pag hinulsol man lang sa mga kasalanan, lisod na kayo pagbuhat sa tao, nga nakaila siya sa Ginoo. Kung ato makita dili nato paabuton pa, nga diin magpadala ang Ginoo og usa ka sitwasyon, sama sa isda, nga maoy mokaon pa nato. Di nato paabuton pa nga magpadala og sitwasyon ang Ginoo sa ato adisir pa nga magkalisod ta, makaingon ta nga hapit ta mamatay. Sa panahon nga hapit ta mamatay, anha pa ta mo sangpit sa Ginoo nga Lord tabangay taon ko maluoy ka nako. Di pa ko ganahan mamatay. Pasaylo ako sa akong mga sala. Karon nga mensahe nga mag-istorya sa imuha. Siguro mao ni siya ang mensahe nga gusto mo pukaw kanatong tanan. Nga diin kinahanglan mo mata kita kung asa natang dapita. Asa natang dapita, unsa na ta kalayo diha sa Ginoo. Nga murag wa na ta kaila kung kinsa ang Ginoo. Una ang mensahe karon kanunay nagpahinumdum kanato nga dapat atong mailhan kung kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung natulog ka man sa imong relasyon sa Ginoo, mata na igsuon ko. Kung layo ka naman kaayo sa Ginoo, balik sa Dios. Ayo, di na nato paabuton pa nga ang Ginoo pay mo padala og usa ka sitwasyon nga hapit ta mamatay ug muduol tas Ginoo tungod kay hapit ta mamatay. Ni basin bayag ulahin na ang tanan sa diha pang muduol pa ta. Wa ako niingon nga magpakonsensya ko sa matag usa. Gusto lang nako masabtan sa matag usa kung unsa na siya kalayo sa iyang relasyon sa Ginoo. Og sa katong mga tawo nga nagpabilin sa bisan unsa man ang kahimtang nila sa ilang kinabuhi, nagpabilin diha sa Ginoo. Usa na siya dako kayo nga ako nga kalipay nga nahiaguman sa matag usa. Og mao na nga diin panduha nga atong ilhon nato unsa ang hinungdan sa maong paglayo nato sa Ginoo. Kung ikaw nakaila ka sa Dios kaniadto, o di ba karon, tapos nagpadayon kag buhat kung unsa man ang mga butang nga dili makalipay sa Dios. Mao ni mga butang makababag nato sa pag-ila kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. O di ba ikaw kaniadto grabe nimo kaaktibo sa pagpangalagad sa Dios sa una.
Tapos karon naa nakakalipay sa kahilayan, naa nakakalipay sa kalibutan. Unsa pa man ang buhaton sa Ginoo para mumata kita nga dapat mobalik ta sa Dios. Asa naman tang dapita nga grabe na nato kalayo nga kinahanglan mo duol ta balik sa Ginoo. Dapat atong ilhon unsa ang mga butang nga maoy rason nga maoy nagbitad nato palayo sa Dios. Kang hunas ato makita no makaingon man ta nga diin ang usas sa rason nga nakapalayo niya sa Ginoo mao ang pagsupak sa Dios. Moingon ta nga din ang rason mao ang iyang tiil nga maoy mo layo sa Ginoo. Pero kung atong tan-awon dili siya ang mao ang tiil. Ang problema mao ang kasing-kasing ni Jonas. Ang iyang kasing-kasing nga mas iyang gipalabi ang iyang kalagot, iyang kasina, iyang kalain batok sa mga tawo nga nakabuhat niya bati kumpara kung unsa ang sugo sa Dios. Mas bugat kaniya ang iyang kalagot, iyang personal nga kalagot, iyang personal nga pagbati kumpara sa iyang pagbati diha sa Ginoo. Naabot ta ingon ani nga klase nga kasing-kasing nga mas palabihon pa nato ang ato ang personal nga pagbati kisa naman kung unsa ang nahisulat sa Biblia. Naabatay sama ni ini nga kasing-kasing nga diin kung naatay kalagot sa ubang tao, kabalutan nga din ang Biblia nag-ingon nga makig-reconcile nga dapat atong ayuon ang atong relasyon ni ining mga tawhana, pero mas gipili nato ang atong personal nga pagbati nga magpabilintang maglagot ni ining tawhana nga mas malipay nato nga diin daotan ang mahitabo sa ilang kinabuhi, sa ilang nga pamilya nga murag malipay ta. Unsa man na siya nga klase nga kasing-kasing? Unsa man na siya nga klase nga pagbati? Dili mo hatag ang Dios og kasing-kasing sa tao nga malipay magtan-aw sa kinabuhi sa ubang tao nga diin bati ang resulta sa ilang kinabuhi. Walay kasing-kasing nga ihatag sa Dios ngadto sa iyang mga kaanakan nga diin malipay magtan-aw sa mga tao nga diin bati or nagkaguliyang ang ilang kinabuhi. Nga nagkalisod-lisod sila. Tapos maingon ta nga mayra mao magud ni iyang gibuhat. Mayra mao man gyud iyang gibuhat nako. O karon mao na murag kinahanglan nato murag na feel nato ang kinahanglan ta magpagawas sa atong gibati. Bati natong gibati para matagamtaman nato nga diin murag mahimo tang komportable sa atong kinabuhi. Ug dili na siya mao ang sakto igsoon. Di na siya mao ang sakto. Sama kang hunas, bahalag musupak ko sa Ginoo. Di ko motuman sa sugo sa Dios. O mao na sama pud sa ato karon. Sa atong kahimtang karon, naba pipila sa ato karon. Nga din grabe nato kalayo sa Ginoo. Grabe na nato ang pagsupak sa Dios. Og nahilayo na ta kung kinsa ang Dios. Nalimtan na nato, wala na nato nailhan kung kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Asa naman balikon ko, basin layo na kay ta sa Ginoo. Pantulong atong ilhon. Mao kini siya. Atong ilhon unsa ang pamaagi sa Dios, unsa ang solusyon sa Dios nga iyang gihatag sa matag usa nga pwede natong pagabuhaton para mailhan pa nato siya. Like mao ni siya ang usa sa pinakaanindot nga gibuhat sa Ginoo. Like mao ni siya ang usa sa pinakaanindot nga batasan sa Ginoo. Iyang gibuhat ang tao nakabuhat og sala, nakapagpasipala sa iyaha. Ang Dios mo'y naghatag og solusyon sa sala sa tao. Ang Dios mo'y namatay nga ibabaw sa cross para sa sala sa mga tao. Ang Dios mo'y naghatag kaluwasan para sa sala sa mga tao. Human ang Dios namatay, human ang Dios nagantos para sa mga tao. Ang mga tao dili gyapon na siya enough para sa ilaha, nagpadayon gyapon ang mga tao og buhat og sala o buhat og kalipay sa mga butang nga dili malipay ang Dios. Like nagpadayon gyapon ang mga tao, bisan sayon na kayo ang pamaagi sa kaluwasan. Like gihatag na ang Dios, gihatag na sa Dios ang tanang nga pamaagi para mailhan nato kung kinsa siya. Pwede ta makigistorya sa iya, pwede ta mobasa og Biblia, pwede nato mailhan kung kinsa ang Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Pero daghan sa mga higayon nga mas gipili nato nga di nato siya mailhan. Sa mao na diin kinalasan nga punto ni ini nga mensahe nato, dapat atong ilhon unsa ang solusyon nga gihatag sa Dios para kanato. Baliko na ko og basa ang bersikulo 8, 9 ug 10 nag-ingon diri. Sila nga nagsimba sa mga Diyos nga walay pulos, wala na mag-alagad kanimo. Ang gihisgutan ni Jonas diring dapita, dili man sa ingon nga nagsimba si Jonas og laing Dios, like laing Dios. Tungod kay ato nakita sa kapitulo 1, ingon man siya nga iyang Dios nga gisimba mao ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan, sa langit. Like mao ni siya ang iyang ginahisgo, mao ni siya ang iyang
gihisgot nga mao ni siya ang Dios nga iyang gisimba, ang Dios nga nagbuhat sa tanan. Apan unsa man ang bersikulo 8 nagisgot siya nga nagsimba sa mga Dios. So ato ani siya makita mao ni siya. Ang Dios gibuhat niya ang tao nga mosimba. Mao ni siya, ang tao nga mosimba, ang tao nga moalagad, ang tao nga mudaig. Apan dagan sa mga tao wala na mo buhat niini. Dagan sa mga tao wala na mo simba, wala na mo daig, wala na mo ila kung kinsa ang Ginoo. Og sama niining paagi, wala tay gitawag og neutral. Sa motor, sa sakyanan, naa na siya neutral nga kung neutral na siya, wa nagdagan bisang unsaon pa na siya. Siguro kung pwede itukmod, mudagan siya, pero kung neutral lang, like neutral, steady lang na siya. So sa atong pag-ila sa Ginoo, wa tay giingon, wa tay gitawag og neutral nga kaning relasyon. Like makaingon ta nga nakaila ko sa Ginoo tapos di ko motuman sa sugo sa Dios. Tapos neutral lang ko, like steady lang ko. Wala tayong ana nga klase nga pag-ila. Like wala tayong ana nga klase nga relasyon nga neutral lang ta, nga steady lang ta, nga okay ra kog mosimba, okay ra pog di, okay ra ko mag-ampo, okay ra pog di, okay ra ko ang mga tawo makailas Ginoo, okay ra pud kog dili sila makailas Ginoo. Like okay ra ko nga ang minahalaw sa kinabuhi na Ginoo, okay ra pud ko nga wala sila Ginoo. Like dili tayo ani nga klase nga mga tawo nga mao ni siya atong panglantaw sa kinabuhi nga murag okay lang ta, neutral lang ko. Okay sila na Ginoo, okay ra pud wala. Dili sama ni ini. So ato makita nini ang ginaisgutaning hunas mahitungod sa Dios. Kung ang tao wala siya nagsimba sa Ginoo, di nagsimba siya og Dios. So, aside from God or gawas diha sa Ginoo, tanan nga mga butang nga nakapuli nato sa Ginoo or sa atong panahon o di ba ka sa atong focus, kung wala ang Ginoo, kani mga butang nga mao ni siya ang nahimo naton Dios, pananglitan. Wala na ta misimba sa Ginoo, wala ta nangalagad sa Ginoo tungod kay busy kay ta sa atong negosyo, busy kay ta sa atong trabaho, aning kamot pag-ayo, manikay-sikay, kwarta, unsa man ang nahimo nimong Dios. Ang nahimo nimong Dios mao ning siyang kwarta, o di ba ka trabaho, o di ba ka busy kay ta wala ta nangalagad sa Ginoo tungod kay busy kay ta sa atong mga pangandoy sa kinabuhi, atong pangandoy sa kinabuhi mo nagbitad nato palayo sa Ginoo. So tanang butang nga nakapuli nato sa atong panahon diha sa Ginoo, mao ni siya nahimo natong Dios. So posible siya nga imong bana, moingon nga ayaw na pagsimba diha, ayaw na pagsimba Ginoo, tapos nituman ka sa imong bana, ang imong bana mo inahimo nimong Dios. O di ba ka imong asawa, o di ba ka imong anak, o di ba ka imong ginikanan, moingon nga din ayaw og simba na sa Ginoo, ayaw na ani tapos nituman ka sa imong ginikanan, ang imong ginikanan mo inahimo nimong Dios. Kung ato siyang tan-awon, kung mutuman ka sa imong ginikanan nga binuhat pud sa Ginoo, tapos mas labaw sila kumpara sa Ginoo sa imong pagtan-aw, then makaingon ta nga nagsimba ka og Dios. So dili lamang sa kinulit nga mga Dios or larawan nga nagsimba ang tao nga makaingon tag nagsimba sila Dios, posible pud siya sa atong kinabuhi nga diin bisang unsang mga butang nga atong gipuli nga gisimba nato or gihatagan natog focus, tapos ang Dios mo atong napadaplin, mao na siyang nahimo natong Dios. O klaro nga diin ingon si Jonas nga nagsimba sa mga Dios og wala na'y pulos, wala na mag-alagad sa Ginoo. Bersikulo 9, apan ako magadaig og maghalad kanimo og tumanon ko ang ako mga panaad, ang kaluwasan nagikan sa Ginoo. So again, balikon ko, ingon siya ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Wala nagikan sa bisang asa nga tao, relihiyon o bisan kinsa, kundi gikan sa Ginoo. Kinalasan nga bersikulo, unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon o gituman kini sa isda. So ato nakita diri, ang Ginoo mao'y naghatag og kanibang mga sitwasyon nga mumatata nga dapat mailhan nato pagbalik ang Ginoo. Like sa panahon nga layo na kita sa Ginoo, midagan ta palayo sa Dios o nagkanunay ta nagbuhat og mga butang palayo sa Ginoo, ang Ginoo nagpadala og usa ka sitwasyon nato nga kinahanglan ta mubalik sa Ginoo og ang solusyon gikan sa Ginoo, ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Like kung ato makita diri package na kay tanan nga diin gusto ang Ginoo sa tagsa sa atong kinabuhi nga naatay kasiguraduhan sa atong kinabuhi. Like walay bati nga plano ang Ginoo para kanato. Sa tinuod lang walay bati nga plano ang Ginoo sa matag usa. Tanang plano sa Dios kanato nindot. Do makaingon ta dili man pabor sa atoa. Ang example usa ka sitwasyon nga bati para nato. Dili man pabor para sa atoa tungod kay masakitan ta, magantos ta.
Pero kana siya nga sitwasyon, na siya kinahanglang usbon sa toa. Usbon ba nato ang panglantaw sa atong kinabuhi? Usbon ba nato ang atong batasan? Usbon ba nato ang pagtrato nato subang tao? O di ba ka na siya mensahe nga usbon nato ang atong pag-ila kung kinsa ang Dios? O di ba ka ang usa ka sitwasyon gihatag sa Ginoo maski unsa ka bati ka pait o maski unsa ka ngilngig, gitugot sa Ginoo ang kani nga sitwasyon para mailhan nato pag-ayo kung kinsa jud ang Dios. So tanang butang nga bati nga nahiaguma nato sa atong kinabuhi, na siya katuyuan, na siya tumong, mo nang kung ato makita diri, usa lamang ang ato ang maobserbaran niini nga mensahe, mao na nga diin atong ilhon pag-ayo kung kinsa jud ang Ginoo. Ilhon jud nato pag-ayo kung kinsa ang Ginoo. Balikon nako sa ato abang panahon karon, ato ba bang nailhan kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi? Ug sa pagtapos na nga mensahe, gusto na ko ipaabot sa matag usa. Kumusta naman? Kumusta ka naman? Kumusta man imong relasyon sa Ginoo? Nakaila ka pa ba kung kinsa ang Ginoo? Nailhan pa ba nimo unsa ang tumong sa Dios sa imong kinabuhi? Nasayod ka ba unsa ang plano jud sa Ginoo sa imong kinabuhi? Kung ikaw usa ka sitwasyon nga diin, naa ka sa usa ka sitwasyon nga wala ka nasayod unsa imong pagabuhaton, nagaguliyang na ba imong kinabuhi, puno nagproblema, wala ka nasayod unsa ang solusyon, balikon nako dili ulahi ang tanan nga mobalik ta sa Ginoo. Balik ta sa Ginoo. Mga lagad ta sa Ginoo og tinuoray. Mga lagad ta sa Ginoo kinasing-kasing. Bahalag mga matay ta, bahalag mabiya ta sa kalibutan. At least man lang makita nga matarong nga atong pagpangalagad sa Ginoo. Kung ikaw usa ka sa namati sa mensahe karon, tapos murag natulog ka na sa imong relasyon sa Ginoo, ayaw paabot igsuon nga kinahanglan pagkapukawon sa Ginoo ug usa ka sitwasyon nga sama ni Jonas nga moingon si Jonas, hapit na ko mamatay. Ug makaingon ta sa usa ka sitwasyon, hapit na ka mamatay ug anha pa ta moingon nga Lord tabangi taon ko. Ayaw na paabot ana. Karon nga mensahe nagpukaw kanimo, ang kinahanglan nga mumata ka, kinahanglan nga mubalik ka sa Ginoo, mga lagad ka sa Ginoo. Dawaton nimo isip Ginoo ug manluwas ang Ginoo sa imong kinabuhi. Karon ang panahon na, ayaw na usiki ang panahon. Mao na nga niini nga mensahe sa tanan nga tinuray nga nangalagad sa Ginoo. Ang Dios padayon mag-bless sa inyo ha, sa matag usa. Ug ang hagit nato niini nga mensahe mao kini siya. Imo habang naobserbaran sa imong kinabuhi nga naa kay kinahanglan usbon or mga butang, mga rason nga nakapalayo nimo sa Ginoo sa pag-ila kung kinsa ang Ginoo. So ang hagit nato ato ani siyang tan-awon ug ato siyang iampo sa Ginoo. Panduha, if naobserbahan nimo nga diin ang kinahanglan usbon mao ang kasinatian sa imong pamilya, then atong iampo ang imong nga pamilya. Iampo ang imong nga pamilya. O di ba kay imong ginikanan? O di ba ka imong mga minahal sa kinabuhi? O di ba ka imong best friend? O di ba ka kapika sa kinabuhi? O di ba ka ang imong nga anak? Kung sila, tan-aw nimo layo na kay sa Ginoo, sultihi sila, pahinomdumi sila, o pray for them. Iampo sila. Ug mao na siya ang mensahe. Magampo kita. Labing gamhanan ug bala ng mga Dios, salamat Ginoo sa pagpahinomdom pinaagi sa imong mensahe karon. Nga diin o Dios na kay nindot nga plano sa matag usa. Salamat Ginoo nga diin amon nakuha ang pagtulun-an sa kinabuhi ni Jonas. Nga diin dapat among mailhan kung kinsa ka nga Dios sa among kinabuhi. Dapat among ilhon Ginoo kung unsa man ang mga butang nga maoy makapalayo kanamo diha kanimo. Ug tugoti o Dios, hatagi kami kasing-kasing Ginoo kaisog nga diin kaya namo Ginoo biyaan ang mga butang nga maoy nagbitad kanamo palayo sa imuha. Lord, tabangi ang matag usa sa imong mga kaanakan, sa tanan nga mga dalunggan nga namati karon, tabangi o Dios kung unsa man ang kalisod sa ilang kinabuhi, kung unsa man ilang mga pangandoy, mga gipang-ampo karon, kung unsa man ilang tinguha sa ilang kinabuhi, nabay pipila ka mga tao, ka mga dalunggan karon nga namati Ginoo nga kinahanglan sila kausaban, na kinahanglan sila makaila pagbalik kung kinsa ka nga Dios, na kinahanglan usbon ang ilang binuhatan, ilaha nga sinultihan, ilaha nga batasan, ilaha nga panghuna-una. O Dios, kung naaman pipila karon Ginoo, tuguti o Dios imong balang espiritu padayon Ginoo
magikap sa ilang kinabuhi, nga din ilang matagamtaman ang kausaban, ang imong presensya, nga diin magakumot sa ilang kasing-kasing, magausab sa mga batasan, magausab sa sinultihan, magausab sa ilang unahuna, magausab sa ilang binuhatan, o magpabilin Ginoo, nga diin na ang kausaban makita dayag sa ilang kinabuhi, makita sa mga tao ug mahimaya ka o Dios sa ilahang nga kinabuhi. Tuguti o Dios ang kausaban magikan diha kanimo ug mokita mosidlak sa kinabuhi niining mga tao nga nagkinahanglan sa imong kaluwasan. O Dios, padayon magapanalangin sa matag usa sa tanang dalunggan karon nga namati. O Dios, panalangini sila. Salamat o Diyos sa imong mensahe. Tanang dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.